Siyam ka mga sakop sa Minglanilla Traffic Commission ug Task Force nataktak sa serbisyo. Tulo kanila nagpositibo sa surprise drug test. Ano ang report ni Femery Dumabo? Sa mga nagpositibo, usa niini ang traffic enforcer ug duha ang sakop sa task force road clearing. Samtang unom sa mga nataktak ang wala katunga sa ilang general meeting nitong Domingo. Din gihimo ang surprise drug test nga gipasugdahan sa Rural Health Unit sa lungsod. Ang tulong nagpositibo gitambagan nga mopaubo sa rehab program. Ato tong gibuhat no kay mo lagi atong mayor ni kuan mo siya internal cleansing sa workplace no nga drug free workplace gid dapat ang ato ang munisipyo. So atong gisanong ang iyang programa nga we conduct drug test. So which is previously sa ako pang kuan ni nang gita ng drug test kay di sa taganahan sa ato ang tropa nga naasay mga manggamitay gyud sa ginadiling drugas. Matudiglen ng tigbo ang Pangulo sa Mitcom ug Task Force nga nasabutan na nga matagtigom kinahanglan mutambong ang tanan. Suma pa nga gitawgan ug gihatagan pa og higayon ang unom aron makaapas. Gipasabot ni Antigua nga matagkarug unya nila himuon ang drug test sa mga kawani aron pagsiguro nga way adik sa ilang departamento. Ug aron usab masiguro ang tinarong nga panerbisyo. 140 no, 140 ka personnel kay including sa task force naman to, so Mitcom ug task force. So 140 personnel niya. Kami gid duha ni sa tong deputy sa police ug ako mo ni una gyud pa drug test para ma-ensure gid nato nga way rason nga di sad sila mosunod. Matud di Antigua, kun mahuman sa rehab ang tulo ka mga nagpositibo ug kun mapamatud-an nga limpyo na kini sa ginadili nga drugas, posible silang mabalik sa panerbisyo. Uban ni Jun Solon, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.